Maria, nagunsa naman po ka din ha. Pag-assist na dito og customer kay para naatay halin. Huh? Unsa gud ka ma'am? Unsaon lugar na ako pag-assist sa customer ma'am? Nga tan-awa ang entrance, wala man gali nanulod nga customer sa atong butik o nga ipag-assist na nunod nimo customer. Tuod ba wa man day pay nanulod nga customer sa entrance? Time para good. Nganong busy manggid kay kag sayaw-sayaw din ha? Para asa naman po di ay na imong gi sayaw-sayaw din ha? Abi ni mo ma'am, naamang good bagong trending karon sa TikTok ma'am. Ba di ba ga TikTok man sad ka ma'am? Nay bagong trending karon ma'am nga. Tok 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 tok. Mo to kung gipraktisan ma'am ba kay TikTok. TikTok. Tok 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 tok. Mo na kung gipraktisan. Ma'am, lingaw-lingaw ma'am ba mintras walay customer. Asa man ka ma'am? Matulog ko? Kay mingaw kaayo or magsayaw-saya na lang. Ada ambot jud na lang nimo Maria no kay bisan unsa na lang gid imong kabuang nga mahibaw-an. Time para good. Naday bagong trending karon sa TikTok. Ga TikTok man ko pero wala lang dili lagi ko updated. Isod lagi kay ning wala tay load oy. Wala ko kabalog yun sa unsay bagong trending karon sa TikTok ay. Naadi ay? Wala ka ka-update sa bagong trending karon sa TikTok, ma'am. So, di ba nag-TikTok man ka? Wala kay load. Sige, ali, ma'am. Ali, pag mo-appeal ka, ma'am, tudluan ti ka, ma'am, sa bagong trending karon sa TikTok. Sige, bi, kay tudluin ko, bi, kay murag na intriga. Lagi ko anang bagong trending karon sa TikTok. Sige na. Sige, tudluin ko. Sige, ma'am. Diri ka dapit, ma'am, ha. Diri ka dapit. Kay isog-isog ko, diri dapit. Sige, diri ko, ha. Diri ko, okay ra ko din, he. Sige, diri ko dapit. Sige, bantay, di ko nimo tudlo ang tarong, ha. Sige, ana, ako na, ma'am, ha. Tudloan ti ka. Tapos tan-aw ta sa camera, ma'am, kay magpa-cute-cute lang sa camera. No. Ganahan sa tuwa nga nagpa-cute-cute. Para daghan. Para atay viewers o followers, ma'am. Sige, unahon na to, ma'am, ana, oh. Ana dayon. Bali na put, ana, balik-balik na nimo siya, ma'am. Sige, ikaw na sad, ma'am. Ikaw rin, ma'am Maria, waka kahibalo nga dan siros ko sa una. Simple na kayo na atan sa kamera, magpakiyat-kiyat, sige. So, ana man to, di ba? Ana, dayon. Ana. No. Ana, sa'yo na kaayo. Sus, ka-simple dancer ko sa una. Timing para good, ma'am. Lahi lagi na imuha, ma'am. Ana mang good, ma'am. Ana, imuha lagi kay. Anong ana? Ana. Baliktad ba na imong pagkiyod, ma'am? Oy, ana mang good. Nika-ana nimo, ana. Imuha kay ana lagi. Dili man na mao imuhang pagkiay, ma'am. Uy, imong pagkiyod. Ana ramanggod imo kay nganong ana man imuha. Gahimo sus oy, magbuot man ka nga anak. Lahi-lahi man ta og bersyon. Kani ako lahi pud ni ako Ana. Pure. Dili gid na siya kasabot ay. Inan ganig ana ra nga pagkakian. Ma'am, ana man gid na nimo dili